mag-start recording pod ko, syempre. Start recording. Yes! Dapat ipaduol na ko akong microphone no, kay hinay mong kong tingog. Oh, anak jud imo ha. Jowa. Ay dili dapat space themed ang ato ang kuan song. Kay naman ta sa space. Mao ba? Na ba yung mga kanta nga pang outer space? I don't know. I'm like a bird, only fly away. I don't know where my soul is. I don't know where my home is. Baby, all I need for you to know is I don't wanna say goodbye. It's just every time you try to tell Dili me. mo play Umbra for some reason. Oh, it's so sad. That you love me, oh, each and every single day. I don't even know what I'm doing. What am I doing? No, I'm gonna have to eventually. Asa na? Kasi Gina-edit ako Umbra to make it a little bit longer. next time na gamitin ng bra. Next time na gamitin. Just a little bit. Ako na lang, bro. Ikaw, for now, ikaw na lang sa... Ako na lang, bro. Yes, hello. Wala pa gani. Oh, i-ready na yung sarili di. Kaya ako, open naman akong docs. No. Open your tools. Ready your tools. Ready everything. Dapat duha gud akong monitor. Luya po na Oh, ako. George! Kay ang isa, ang stream dress pikas para makita ta sa comments. O niya, ang isa kay kuan. Ako na lang mo tanong sa comments. Yan magbuot. Ay, uy, may, naaraman di, ay na. Wala may ni comment. Okay. Ano lang na siya. Naaraman di, ay na. Hello? Okay. Ana, alright. Are we ready? Yes, we are. Yes. Oh, yes, hello. Pag hello na tayo. Ay, na day. Hello. Wala pa di ay. Okay. Hello so much. Yes, hello. We're streaming. We're recording. Yes. Wala, sino mo na kung agtang, uy? This is so unfair. Apparently, mas gwapo daw na ang sinaw. Who said? Korean people. Ah, glass skin. Mo ba? Yes. Okay. Hey guys, hello. Good morning. Ay, good afternoon. Good afternoon. Magsugod na mig record. Salamat kaayo sa pagkuan, pag scroll sa feed. Scroll over, but please stop and watch our stream. Sige. Okay, go na. Pag-record na. Kuan. Ganita. I-ready na ang imuhang katong sound effects. Ay, uno. You're listening to... Sugod na ko. Naka-record man kaya? Sige, go. Naka-stream. Nya mapuno di ay ni ako ang laptop ug kalit. Dili ay na pa mako 60 gigs. Gamay na lang. Okay. You're listening to Dili Ni Advice. I-share among podcast karon dayon maluoy. Ako si Kringkay. Ako? You can call me darling. Masking dili, tauyab. Hello, amazing! Hello! Yes, hello! Yes! Hala, uy, amazing kayo. Nakaingon ko hala, amazing during the, intro na soundtrack. I'm so proud of my sister. We're gonna be millionaires. Oh my God, thank you! Nag-shake ka ng virtual soundboard. Yes! Ano ko yung soundboard? Yes! Di mo tagalog clap. Yes! Ano ko yung soundboard? Maximize all the
Yes! Uy, aning okay. Para sa manay na ang boom, boom. Ay, pag naay something, Kana mga mind-blown moments. okay. Sige. Okay. And salamat sa mong luwag for being a holder for our microphones today. Luwag. This is probably gonna be a tradition now. Because it's so Yes. cool. Salamat kaayo. Mag-shoutout ta, Kring. Ay, kadali lang, I would like to issue a formal apology to Darling. Kay katong last episode manggod. Ako siyang gipugos na ikabit iyang mic diri sa iyang sanina. Nahinay na hinuon niyang tingog. Dapat jud ako ang ni-adjust ug ako ang nigunit sa akong mic, ako ang ni-adjust. Kay para buo gihapon akong among tingog duha. Nya moto nga I'm not a very good sound engineer after all. But I will try to be better. No, don't say that because each and every live stream, you get better. Don't be sorry. Be better. Better. Thank you. I appreciate you. Yes. Okay. Shout out. Shout out kay Iki Miki. She commented on Spotify. She said, quote, disclaimer in online gambling is similar to the warning pictures posted in the cigarette packs. Kabaw na ka, unsa epekto. Naara dyan na sa taon, sao niya pag-control yung addiction na arasad na niya kung ready ba niya tubangon ang consequences. Ay, bitaw Unquote. Kita ka ng mga pictures sa mga cigarette packs? Oo, kanang na mga TMI na picture. Oh, luod ka ito noon. Bitaw. So, na sila ha. Kanang disclaimer ni TG. At least siya disclaimer. At least. Okay, para daw na sa mga dagag kwarta, di ba? So, dili man ta maluoy sa mga dagag kwarta nga na-waste ilang kwarta. So, kira. Dili man nila makontrol ilang impulse, ang ilahang addiction. Helpless man sila, so wala di tayo mahimo. Di man ta katabang, di man ta mga doctors diri. Gani. Another comment from her as well. Quote, tingay mag-repack siya and reseller siyas baby oil. Ha. Suggest kog topic pet peeve sa friendships. Ooh. Unquote. I'll definitely consider creating a content around that. Ooh. We will consider it. Ooh. Lisod, kuan na siya ang friendships ka ng it's a hard topic for me. What to? Oo. Then, congrats to, Kring Kai. Ayun na, congrats. Congrats sa imo, kay consistent ka itong reels this week. Hala ko, yes. I'm You trying. better work. I'm trying. I don't even know how to stop, but I'm trying. And, kabalo ba mo, guys? Nga naman. Wala mo kabalo, no? Nga naman. Wala mo kabalo. Nga naman. Natay guest pohon sa podcast. Naatay guest pohon. Oo, she reached out. Yes. And she's actually one of my friends. She reached out to me. And syempre magsugod mi sa friends kay awkward kayo kung among i-first guest di mi kaila. So mag-practice ami sa mga friends, guys. Ganit bitaw no tinuod ka. Mag-practice ami sa medyo kaila namo kay kung dili kaila basing kami ang mahimong guest sa among podcast. So testingan sa namo with a friend. She reached out, she made topics already. Oh, ganahan ko ana. And then she made she commanded us to create assets, to create hype. She commanded. Yes, sige, mag-create na ko, girl. She's a girl. She a go-getter. Yes. We love that for her. O niya, shout out kay Darling, kay iyahan mo ng friend. Oo. Tas importante kay niyang topic na iyang i-discuss, guys. So excited mi ana, excited po mo nga na nami guest for the first time. This is a milestone. Yes. Ay, ang screen na limtan. Yes. Yes, thank you so much. Kuan na siya, relatable ang mga topics. Daghan jud kayo makarelate. Dili gyapon politics. Dili gyapon about politics or religion. About ni siya sa society.
and culture. Mao gihapon. Ay, mo gyapon. Stick to the genre, guys. Tinuod ka. Okay, maguluhan ako. Nagtanong atong ma'am. Nag-comment ba siya sa ang isa sa to mga YouTube videos? YouTube videos? Oo. Wala ko kita. Unsa di Ana siya? Unsa to yang giingon? Daw, nadre. Ana Wala siya? ko kita. Sorry mga ka-blank, so busy yesterday. Unsa may labot na mo? Unsa labot na mo, ma'am? Oy, ma'am, magtanong na ka karon ha. Lagot kay ka ha. Last na lang ka. Sige. Kaya pag andam sa mong soundboard, kaya maguluhan ko. Sige. Okay. Ready na ha? Okay. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita, mga celebrities nang delete og mga posts, unsay connection kang Didi? Grabe ka scroll down. Asa mo na sa Scroll down. Hindi, layo na. Christina Aguilera. Usap, go. Christina Aguilera. Nanambok. Namayat. Mga tao. Nangasuko. Og, mga tao gyapon. Sige, thank you. Kay wala pa. Nahuman na. Padayon. Ay, sabi, usab na lang. Usab to nga part. Ganun taas kayo Sa mga scroll tao. down. Sige, ikat lang to niya. Padayon ako og mga tao. Dili, usab gyud. Di gyud ko musugot. Ay, usabon do na mo ang uluhan kay nahuman na daw yung soundtrack. Wa pa siya nahuman og uluhan. Taas kayo ang scroll. Yung sa mga, usa ka ba? Uy, sige. Usab. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. Wala pa dyan. Sa muka, oy. Sige. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. Mga celebrities nang delete og mga posts. Unsay connection kang Didi? Christina Aguilera. Nanambok. Namayat. Mga tao. Nangasuko. Og, speaking of mga tao, sige, thank you kang Beyonce. Ngano ka ha? Og. Jen Barangan. Nag-flash sa Olivia Rodrigo na concert. Mga tao. Nangasuko. Ano sa man to, eh? I-edit na to ba? Okay na to. More to mo mga uluhan, guys. Naami mga daghang kaayong ipang tako karong adlaw para sa inyong tanan. Yes. Okay. Ang first uluhan na to is ang mga celebrities nang delete og mga post. Unsay connection kang Didi? Unsa ka? Kisa ang mga nang delete og post. Una na tong itako si Usher. Usher. Gidelete niya yung more than 7,000 tweets sa X. Tweets sa X, mga post sa X, or tweets sa X. Twitter man na dati, sige na lang. Gipang delete niya. Ay, kisa si Usher. Magsample na pad. Kada na lagi ma-mention nga artist, hatagag sample. Sige, kisa si Usher. Unsay pinakasikat niya? Burn. Let it burn. When you're feeling me the same and your body don't want to, but you know, gotta let it go. Maratang. Pero dili man na like it used to. It's my bruise. Sikat pa din na kanta. Mo na diha na siya na marag ni buto kay ang 90s niya nga era, to mga Nice and Slow, mga You Remind Me. Kuan man to, sikat na siya but not entirely mainstream, like not worldwide. So, ano ni siya? Ang kuan siguro ang katong Ye. Yeah. White people's favorite song. Yay! You know, yay! Okay! Okay! Si Usher. Yeah. Matam. Si Usher, ngano kaha gidelete niya yung tweets. It's kinda sus. Ana siya. Account got hacked and damn y'all ran with it. Ano di ay na?
account got hacked, man. Kuan man na kanang feeling nako na connection kay September man niya gidelete iyang tweet. September 2024. So feeling nako gidelete gyud niya iyang post in connection sa scandal ni Didi. Oh, feeling nako. Kay ngano, si Didi man daw naman doon na siya kanang custody ni Usher sa bata pa siya. Oo. So he must have witnessed a lot of things during his stay didto kang Didi nga perting mauta, dili pang bata, dili pang teenager, dili. Kumbaga lain siya iingon in public, dili siya pwede ma-share. Oo. So mutuo ko nga naa ni connection kang Didi. Ako sad. Mutuo sad ko. Kay September manggod, timing manggod. Oh, the timing is sus. Oh, kay September 16 man na arrested si Didi. Nya mag-delete kasi mo po September po 23 or before pa ana kay sa post man niyang September 23 sa ato pa na ay connection. Para sa ako, opinion lamang ito. Oh, opinion. Unsa man? Akong giisip mo ta bakit the thoughts and opinions expressed by the host do not Necessarily reflect the thoughts and opinions of the network, the show, and the management and the network. Kita mo ang network show ug management sa These are our opinions. Opinion lang to, guys. Ha? Kita mo atong meme na kanang, it's just my opinion! Wala. Kuha na siya, meme na siya. Oh. It's just my opinion! Ana siya. Wala. Nalagot siya sa yung friend. Ngayon niya, pagkaman. Okay. Si Steve Harvey. Kinsa si Steve Harvey? Siya tong dako kayong scandal na naitabo sa pagkadaog ni Pia Wurtzbach. Namali niya ingon ang winner. Si Colombia yang naingon instead of Pia, but kanang nibalik man siya giingon man gyud niya nga si Pia pero ulahin na ang tanan na announce na niya si Colombia. So kailan na mo kay Steve Harvey? Nasakitan na si Colombia. Nasakitan na si Colombia. Then sikat kay si Steve Harvey bisan pag wala na siya ni appear sa Miss Universe kay siya ba ang host, long time host sa Family Feud. Ay, oo. Family Feud ba? Okay. Family Feud, Unya, na siya post tong November 13, 2017. Ana siya quote, "My brother Diddy is doing a world of good for these kids," unquote. Gidelete na niya nga tweet. Oo. Is this in connection to Diddy? Yes, of course. Kaya delete ganit niya no nga specific kayo, but that does not necessarily mean nga appeal siya sa freak offs. Dili ta pwede mag-judge ana. Ay, basta kay kanang supporter. Dili lang siguro siya nga gusto ma-associate kang Diddy hantod karon. Mo nang gi-delete na niya nga tweet, di ba? Steve Harvey has removed the tweet from 2017 in which he praised Sean Diddy Combs, saying, "My brother Diddy is doing a world of good for these kids." This move follows a wave of celebrities. 2017 na tweet. Niya pagkaman. Karaan na nga tweet. Wave of celebrities distancing themselves from Diddy after his recent arrest on charges of sex trafficking, racketeering, and other crimes. Muna to siya. So, nag-delete siya tweet, yes, connected. 'Di ba? But that doesn't mean nga appeal siya na siya gibuhat nga mali. Appeal siya sa freak-offs, nag-racketeering po siya, nag-sex trafficking po siya, dili na nga nang pasabot. Nag-delete means nag-delete lang siya. Oo. Mura ko kanagong mag-away mo sa imong miga, delete mo mga picture sa isa't isa. Sa Sa una kung wala pa yung social media, ang buhaton nimo, pag dili na kasaya, gisiun nimo siya sa picture. Ay, oo. Ingana man. I-cut man na. Guntingon nimo siya sa picture mo na ang imong picture awkward kay shape. Sunod sa imong body. Naka-outline siya. Naka-outline. Sa ato pa, ingana ra po tong gibuhat ni Steve. Possibly. Possibly. Pero wa ta kabalo, mag-reveal ba na in the coming months kanang FBI ba jud to nga investigation. Dili man na magpatakag kaso ang FBI. Kumbaga guys, ang FBI equivalent right man jud to mga listeners no. Ang FBI equivalent sa NBI. So kung pulis ang nag-investigate sa imuha, kung pulis ang nag-investigate sa imuha diri sa Pilipinas, fine, big deal na siya, di ba? Pero kung NBI ang nag-investigate sa imuha, it's a much bigger deal.
Di ba? Oh. Same with US. Kung state police ang nag-investigate sa imo, it's a big deal. But if FBI na gani ang nag-file og case against sa imo, it's a much bigger deal. National. Oo. Tibuok country. Oo. So, yung na siya, guys. Mm. Pero, kung ang FBI ang nag-investigate, wata kabalo in the coming months, na yung mga ma-reveal diha, ang uban nga, appeal gid si Steve Harvey sa break-offs. Oo. Pero, kuan pa na siya, kanang, sa pagkakaroon, so far, Mura lang siya nag-distance. Ana lang. wala tayong nahibalaan sa iya, ha? Aside sa, gidelete niya yung tweet. Ana lang, good. ana Ayaw dayon mo judge. Mo judge mo dayon. Dagan kayo mga news. Dagan na kayo nang delete mga post. Appeal yun na sila. Ayaw mo pag-ana. Ay, Innocent until proven guilty. Tama. Pink! Si kinsa ni si Pink? Sample daw, be? Naunahan ko ni mo. Kung paunanay, raday ni. Alo, uy, usama Sample. na mga kata. Akong ganahan ni Pink kay most girls. Most girls want a man with a bling-bling. Don't want mo. Ang sari sunod na. Don't wanna got the ching-ching. Don't want a ring, got the ching-ching. I just want real love. Ay, sus, gaya po sa chair. Wala. So late. Sama na, uy. Onya, pagkaman. Muna siya si Pink, guys. Kabalo naman kisa si Pink. Ito ko Pink og buhok. Grabe naman po mo, uy. Dili na siya pink og buhok Karon. Sa una. Sa paggawas niya. 2000s. Paggawas niya. 2000s. Paggawas niya. Pink yung buhok. Pink yung buhok. Mo ganing pink. I-mute sa atong live, B. I-mute sa. Guys, kadali lang. Mga saba sa akong mga bata. Asa man ako na i-mute? Ambot bitaw. Our kids, yeah. Muna, nana? Nanata, okay. Nakasaba sa ako kay saba kasi sila sa taas. Okay. Asa naman ta? Si Pink, siya ro, pa mo kaila kay Pink. Pink lagi siya buhok sa unang panahon. Sa iyang mga video. Sa una. Karon dili na siya pink og buhok, okay? Nag-delete pud siya og Twitter. Nang delete pud siya. Gidelete gyud niya iyang Twitter nga account man yata Ay, to. ati buok account gyud ay. Gi-wipe clean gyud niya. I wiped my Twitter clean. Murag ana ba? Natingala siya nganong na-viral siya karon. Kay ngano daw gina-connect siya kay Didi nga iya man daw nang gidelete kato pang February 6, 2024. This year. This year gidelete na niya iyang Twitter. It's not So nauna siya. sa Didi nadakpan ba issue. si Didi September 16. So gani. nag-delete si Pink og Twitter posts February 6. Dugay na. Dugay na. Pero take note, gi-interview ni Shay si Cat Williams January 6. So dili pasabot guys nga connected na kay Didi. Di ba? Wata kabalo sa reason. Di lang gid siya ganahan og Twitter or X karon. The timing is sus. At the timing is sus. Pero dili gihapon ay layo raman. Kay na-mention ba dai si Pink sa Shay Cat Williams interview? Wala man. Wala, pero basig kabalo lang siya hulon ni appeal ba jud ko ana ng mga party. Opinion lang na opinion. Opinion lang do. At one point nakabayo jud ko murag ana babasin lang no, wala ta kabalo. Di ba? Pero dili man na pasabot nga tinuod na jud na nga connected jud ang dahilan nga nung gidelete ni Pink yang Twitter post connected na kay Didi dili na mao okay. Dili na mao. Pero na timingan lang siya ba? Kisa pa isa na nag-delete og mga posts. Kisa pa man. Kisa pa. Si scroll down ka. Si Megan Fox. Sample. Saan pag-sample ni Megan Fox? Ambot. Basta guys, di man ko na siya singer, so di mi kasample no. Like, lisod pag butindog ko niya, mag-post diri. Di may parehag lang ni Megan Fox. Basta mo na siya tong paggawa sa Transformers na films, sa early Transformers na films, kaya dagan na bayag bago na Transformers ron, siya ang katong protagonist na babae. Okay, na
partner ni Shia Labaw. Shia Labaw na ko. Labaw na. Ambot. Shaya or Shia? Saya akong pagkadungog. Basa mo na siya, guys. Kato siya. Okay? So, let me read something. Quote, Megan Fox has deleted all her posts on Instagram and wiped her ex, formerly Twitter account, leaving fans speculating it may be connected to the recent arrest of Sean Diddy Combs. Diddy is facing charges of sex trafficking and racketeering with allegations dating back to 2008. Fox's move comes shortly after similar actions by Usher and Pink, who also deleted their post on X. Fans quickly took to social media to react. So, Grabe jud kaayo ni makareact ka mga fans ba? Automatic. kung mag-delete ko post karon, connected kung Didi. No, delikado na kaayo karon no kay makonect dayon kay Didi tanan. Dili man na yung anak, guys. What if nag-away lang sila ni Machine Gun Kelly? Malay nimo. Ay, sila pa ba? na, 'di ba pag mag-away mi ni Naknak, mag-unfriend me sa Facebook. Di ba nga na? Gani, mura nga na lang gud. Nga na lang gud siguro. Ayaw lang gud mug. Ayaw hatagig Malaysia na sila Megan Fox. Uy. At innocent until proven guilty. Gani no. Let's practice that. Dili ta mag public assassination. Unsa ta public assassination? Public Cancellation? Public cancellation, no. Ako gipangita na term. Trial by publicity. Muna siya ang term na akong gipangita. Trial by publicity. Dili na mo. Dili na mo. Dili naman. Sa man dayang. Ikaw man din naguna-una sa akong utok. I'm trying to. Trial. Naman to. Trial by publicity. Dili, it doesn't sound right. Anyway, it'll come to me. It'll come to you later. Character assassination daw, ingon ni Tear Blank. Ay, hala! Ay, mo de na ang pasabot. Ay, ang ato ang pasabot. Sige. Pero naapa ko isa na ginaisip ka ng trial. Anyway. Anywho. Sagdira na sila. Yung anak man dyan na ang mag-uyab, mag-away. Na-end na ba yung ilahang, di ba fiancé na silang doha? Engaged na sila? Nag-end na ba yan na tong Dugay na. March 21, 2024. Dili na sila engaged. Pero basin, di ba, nabay uban nga magbulag, magbalik. Basig day katong pag-delete niya sa post. Gusto lang din siya mag-delete kay ayoko nang makita ang mukha ni Machine Gun Kelly. Gani, basin di ay connected sa iyang pagkauyaba. Yan na lang good. Ayan mo react dayon mo. Giuluhan ba na mo so ni react mi. Okay. Sige, next. Go. Ano sa day ni si Christina Aguilera? Si Christina Aguilera, nanambok na mayat mga tao nangasuko. Ngano mabuot ba ng mga tao manambok pwede ka o mamayat magbutang ang tao? picture sa kuan, sa atong screen. Ipakita lang for context. Pero kana lang, i-crop lang di dapit. Ayaw punta nun. Makita atong mga codigs. Ipakita sa atong live stream viewers ang context. Di, makita ang codigs. Dili, kailangan naka-zoom siya nga siya lang ang makita on a different tab. Lain man gud ang Google Docs. So, screenshot na lang nako, no? Nya pagkahuman. Screenshot. Kanta na lang ko abang na-screenshot siya. Dugay kayo siya, guys. Last night I saw you standing. I started pretending. I knew you. And you knew me too. Dugay kayo intermission. Nag-screenshot lang siya. And just like a Rona, you were too shy. But you weren't the only, cause so was I. And I said I've been to the never seen. Okay, nakita na guys? Dili, gyap. Okay, wala. Dili. Wala pa. Dugay kayo ang tech. Dapat mag-hire na tag-tech ring. Ato mga anak, ato i-maximize ang ilang potential. Image slideshow. Delete na mao. Wala sabi, pakita tag picture. Can we talk for a minute? Girl, I want to know your name.
Can we talk for a minute? Tara na! Ano na? Gawas na lagot, ha? Wala, uy, Na! siya. Sige guys, so muna siya ang atong context para lang makita sa tong live stream viewers na unsa na day ay ang itsura ni Christina Aguilera. She doesn't even look big. Pero kanang relative lang sa iyang sariling lawas ba? She doesn't. Katong 2016, katong ihang outfit na black and white. Black and medyo white. curvy, meaty. Meaty. Thick. Malaman. Thicc. Malasa. Thick with 2 C's. Masarap. Period. Nya katong 2020 cleavage. Dili pa jud pantay iyang cleavage, guys. Tanawa pagod na. Ha? Dili pantay iyang cleavage. Grabe pud ka makakuan. Uy. Look. Grabe, uy. Look! Dili pantay! Di okay ra na guys kay no two breasts are alike. Breasts are not twins. They're sisters. Mo ba abatog di lain tagnaw. Oh. Ana din na ang mga aping sa imong kuan. Lain yun din na. Pero kani jud ang ato ang ato ang. Karon 2024 mo na niya ang itsura guys. Mura siya kapayat ni kung familiar mo ni Ariana Grande kay payat be jud guys siya no. Sexy kayo. Mo na ni si Christina karon. Back to the past na body. Mura siya 20s body. Nibalik siya sa iyang pagka 20s body. Yes. Grabe ka sexy. Nya, ang issue ani guys, ang issue ani, wala may issue. Ano yung istorya? Why are we talking about it? Di daghan man gud siya, daghan kay nag-post. Akong newsfeed, daghan nag-worry sa iya ha. Naon siya na siya or na ano na siya ana kanang payatan nimo oy mga naana na mga tao no, pero sige lang ana naman. Kanang daghan kayo kanang pero ani mo guni siya kani iyang latest reveal September 2024 June nahitabo September 27 2024 ni ato siya og Barry's sa West Hollywood kanang Barry's guys mura siya og kung sa Pilipinas pa atong tawag na gym pero dito kay kanang daghan mi na sila arte-arte ng mga names sa US so bootcamp mga ana-ana mga HIIT bootcamp mga ana-ana di na ta masabtan kay di man ta naga-exercise basta kay gym na diha okay gym nagkuan siya mura siya nag-promote og something product na shake basta murag ana basta yung ana tapos si Sloan maguna kong source ani katong YouTuber nga about celebrity gossip pa kana si Sloan dito gyud daw siya ga-gym sa West Hollywood na Barry's kung kaning Barry's daghan man kaya og locations unsa niya pagkabalo nga dito pangitaon si Christina wala ko kabalo basta ingon siya nga sa kadugay-dugay na niya na sige balik-balik sa Barry's wala pa jud na siya kita ni Christina didto ang ako lang maingon is basig na siya sariling gym sa balay gani si Britney Spears naman siya sariling gym sa balay unya Barry's lang kanang provided by Barry's basin no mga ana uy nga na di ay or kanang gikontrata siya ni Barry pero actually kuan man ni na rumored nga Ozempic lagi daw ang reason nga nung namayat og ana si Christina Aguilera. And for context, mo ni siyang Ozempic guys. I will read something, okay? Quote, Ozempic is a prescription medication used to help manage type 2 diabetes and promote weight loss in certain individuals. Its active ingredient is semaglutide, which belongs to a class of drugs na pangpa-treat o diabetes. Tapos, Ozempic, initially approved to treat diabetes, has also gained attention for its weight loss effects, particularly after clinical trials showed significant weight reduction in patients. As a result, it's sometimes used off-label for weight management, especially sa mga celebrities. So, nahimo na siyang pagmamayat ka, uy, Ozempic. murag house, ano tawagan na? Household name? Yes, murag name mo siya yung ana. Tanan gyud artista mamayat, uy, Ozempic. Uy, Ozempic. Ozempic, oo. Allegedly, na-addict daw si Christina Aguilera ani. Allegedly ha, I'm not saying it's a fact. Allegedly, na-addict daw siya ani. Maski daw dili na kailangan mag-Ozempic, nagpa-inject ka po siya weekly. Ani. That's why she kanang naing ana na iyang figure karon nga payat kaayo nga kuan, 'di ba? Pero dapat pasagdan na to siya. Iyaha man ang kwarta gipalit sa Ozempic kung nag-Ozempic galing siya.
O kung nag-gym siya niya, wala nimo siya nakitaan, basing nag-gym siya sa iyang balay. Mm. 'Di ba? Pero bisan pag Ozempic, anong daibot man ka? O ayo pagbot dili man ikaw nagpalit sa Mercury Drug. Oh. Di man ikaw nipalit sa Rose Pharmacy. Oh. Di man ikaw nipalit sa Watsons. Oh. Si Christina nanugo na siya og lain. Kiti man siya mo palit. Oh, iyahang PA. Ihang PA iyang papaliton. Or ang ihang doktor mo mo adto sa iyang balay, i-injekan siya Ozempic. Ay, ingon na namin na sila mga sariling doktor ba yan, napatawagon lang home pa doon service, silang balay. home service. Home service. Basag di lang na sila. Mo gani, no? Kay nga Ano dili man na? man na nimo kwarta ang gipalit sa Ozempic. Oh. Oh. Nya dili man po na imong O halawas. yang ano man day kung ma-concern ka, maunsa day siya. Dili man na makadaot, Wala man. siya pakialam. Kung naa may side effects, siya na'y bahala na musagang. Si Christina ang musagang sa side effects. Nausea, vomiting. Ano siya, sakit kaayo akong ulo. Birisi na niya. Pero dili pasabot, di nga mag-apil-apil na ta. Wala ta sa meeting. Oh. Dili man yata ni siya makadaot, no? Wala ta kabalo kay bag-ulang ba ni na drug, no? Sa bagay, bago rin eh. I don't know, maybe in the last 5 years or 6 years, 7 years, I don't know. Pero, murag og penicillin. Ano niabot ang sa kong brain? Ngano man I've read somewhere. Ngano naka-mention ka og penicillin? Di ba sa una mo ng antibiotic and then they recalled everything na penicillin. They stopped producing it kay na side effect na dili makamaayo. So they changed it to amoxicillin. Mao ba? Correct me if I'm wrong. Please comment there if I'm correct. Please comment if Ano ding ay mo, wala na ba makapalit ka? Wala na. wala na ba day? Napa man? Napa? Nagpalit ka when? 2 years ago. O discontinue na daw na kana mga Nga naman. eye drops. Nga naman. I don't know. Siguro kay di ba yung ana man na dapat ang medicine need you na og testing. Si Christina ang beta tester. Halagi mo ta og beta tester sa IMO? Wala dili ko sure ha. Correct me and if I'm correct please comment. If I'm not correct don't comment. If she's not correct, just say wrong. No, you're wrong. Ana. Pero mo na ako nako nabasahan somewhere out there. Nakalimot ko. Basta maka-read lang ko sometimes ka ng mga blog. Ana, blog jud ang source. Dili man lang news report. Blog jud. Kanay ana good. I seen this on TikTok. And it passed as a fact. Ana ba? Di naman dyan yung ana. So, kung si Christina, yung sa ko. What happened kay nawala imong video? Nawala ba day? I looking for the phone. Kaya nag-notify imo ang phone. What? But is there still audio? Uy, nawala daw kakring. I-on balik imo hang Arian. Guys, wait lang. Naapatay audio. I don't even know. Napay audio. Okay. Naga-live Hey, ni. we're back. Ang camera lang man ang ang camera lang man ang nag-notify na pod, nawa na pod. Nawala po siya? Dili na pagyapon. Sa mukha, uy. Sa mukha sa akong ang man good guys, ang camera is phone. Mag-DND re ka. Gani bugo no. Bugo oy. My God. Naka-DND na sa mukha, uy. Salamat Terence, napamantay audio. Kay camera lang man ang ni Sige. Guys, di ba tama ko nawala ng mga eye drops and penicillin? Penicillin or penicillin? Maski unsa. Basta nawala na siya. Kay kato mga naunag take gihimo na silang beta tester. Karon si Christina na pud ang beta tester sa Ozempic. So daghan na sila. So after 20 years, mabal-ano na to kung maunsa ba sila malibat ba ilang mata or what? Wala. Basta ilahan na ng problema. Dili ta mga suko nga. Mo ba na ang reason nga nung murag medyo nabuang si Britney. Kay dagan kayo sige judge iyang weight, iyang body ng kanang dili lang kay na judge, ginadiktahan gyud siya sa iya mga managers, dad, ginadiktahan gyud siya. Kung unsa dapat payat ka perminti, ana nya ma-stress na siya, ma-depress na siya, di ba? Murag silingan ni Britney Spears ta. Kabalo ta sa kanang mama ni Gigi Hadid, model ron. Nga. One of the top models ron. Kanang uyab ni The Weeknd.
Dili si Bella ang uyab Ah, niya. Bella, Ex. Abi na ko, basin di ay puli-puli ang sisters. Okay, sige pa dayon. Oh, kay sa una pa, bata Ah. pa na sila. Ah. Ana si Gigi, magutom kayo ko reenactment lang ni siya guys. Magutom kayo ko ano din yung mama. O pagkaon og almond. Ah, Usapa og tarong ha. kanang every kanang disintegration sa imong almond dapat kanang ma-savor sa imong teeth. Oh, Ana. usapa og tarong ha. Isa ra ka almond, nya gutom na kay siya niya. Isa ra ka almond lagi pakaon. Oo, kaluoy po. Oo. Dagan kay kung mani diri day. Dugangan na tong isa. Oh, pero Luya po they're din. they're kuan na, they're Traumatized for life. wala man ambot lang nila kay they're living the supermodel life. They're happy. They're beautiful. You look like Linda Evangelista. Oh, very good. Bahala sila. Ilahan na ng life. Ay po pag-apil-apil. Oh, anyway. Unless if it's a crime. Oh, kung crime, Kung dira crime, na ta. mag-apil-apil mo. Oh, mag-apil Kana na ayaw ta mo dira. pag hilom-hilom. Mm. Oh. May lang ba mong mga suko sa mga artista nga nanambok na mayat pero pag inyong silingan gani kay kanang nakahiring mo nga gina-abuse niya ang iyang dog or cat. Di ra man ba mo manumbong. Mm. Na. Gani. Oh, so take action when it's a crime. Oh, tama. Pero pag mga chismis o mga update ba, keyboard warrior dad, ang ngano na mayat, ngano na nambok, ngano alo daglawas ay. Oh, ana, lain kayo mga batasan mo. Oh, lain. Lain siya. Pare katong kuan god katong babae ba sa Iron Woman? Ay Iron Man, ay Oo, katong Iron kato. Woman sa Iron Man ba? Oh, Iron Woman sa Iron Man. Katong Oh. bugason daw siya o Oh, unsa. ginakuan siya, gina-judge iyang kalawasan. Oh. Let's call her out for her crime but not for her Oh. body. Oh. Guys, asa mo Something- guys? Asa mo? Why? Touch grass? Okay, go. Bye. Oh, go touch grass. Poisonous grass daw. Ay, naku, mga bata. Wait, close the door. Close the door. Close the door. Guys, what Jude? Oh, sige. Okay, back to the topic. So, muna na siya, masagdan na to si Christina Aguilera kung mamayat og manambok. Okay? Nga, kung na siya mahitabo sa iha na ng sala because, sige man siya take og Ozempic nga padayon maskin dili na kailangan. Mm. Iha na. Okay? Oh. Mm. Watch yourself. Mm-mm. Kung sa inyo mga comments. Moving on. Sa Sa pagkaman. Moving on. Unsa man tayo maingon? Masuko ba si Kevin pag interrupt ka? Dili ba kay kanang masuko ta sa mga body shamer niya basin taod-taod na tay i-body shame. Tama din. Napako in addition to that. Oh. Sayang ba kay ang kanibayang US no? Oh. Kay ilaha ba na ang initiative ng kanang dapat wala na tay body shaming. Let's accept all body types, di ba? Ilang mga role models si mga Nicki Minaj, Megan Thee Stallion, Cardi B, mga big butt. Big butt. Uy, namayat Big ba si boobs. Megan Thee Stallion? Mo lagi na ba mag-comment na pud sa lawas. Oh, namayat siya Di na. niingon raman ko na namayat siya sexy kay siya. Oh, gani. Ana raman akong giingon. Oh. Ano ko giingon? Pero ang trajectory ba kay kanang padulong na mawala unta kanang ma-accept unta sa tanan ba nga kanang ang mga kung big booty curvy okay lang, Oh. o kung dakuon okay lang, kung payat okay lang, ano ba? Oh. Pero murag na balik na punta sa dati ba, ni backwards na punta. Balik na punta sa 90s na ang mga Na mga- babae kay na- murag Dapat kanang kuan jud ano na siya? 36, 24, 34. dili gyud ang mga 90s na mga babae murag anorexic straight. Gisa man na. Kaya mga Kate Moss, mga Winona Ryder, mga Wag Tyra wag ko Banks. nagpa-pay attention anang unsay lawas ni kuan, ana. kuan ra man na kanang mga supermodels sa una Oh, ba. superficial kayo mo ba? Dapat ang inyong tan-awon kay kung kuan ba sila kanang bright ba sila kay kung bugo di ko ganahan makigstorya. I'm sorry kayo. Oh, Ano kaya na nang siya? dili ta mag-comment sa ano na lang sa bodily appearance. Ay, sorry. Keyboard warrior dad. Ano na maya? Wala, naratol. Asa ang mute ani? I can't play it. Kasi mute. Kabalo na ko asa ang mute. O, dala. Tura ang Okay, mute. go. Let's go. Tapos, guys, basta mo na to. Di na ako ignon akong ubang comments about anak kay medyo lain man. Basig ma-cancel ta diri. Kay, basig datay borderline nga kuan. Anyway,
Next na uluhan is, ang mga tao, sige, thank you kay Beyonce. Ngano kaha? Ikaw na good storya na kay, wag ko kasabot ngano ng thank you Beyonce. Actually, Kay- kasabot na ko gamay. Gistorya niya na habang nagkaon ko, pero ipadayon og storya, dali ah. Okay, kabalo daw na si Beyonce sa tanang panghitabo. Kang Nakatawa Kang ko. Didi. Si Beyonce ug si Jay-Z. Kabalo daw O, na sana siya siya ka na, tanan. sinister lang na siya ng mga conspiracy. Conspiracy theory lang ni siya, guys. Sige, sige. Urban legend lang ni siya, guys. Sige, sige. There's sige. no proof, but it's an urban legend. Isulti Everybody knows about it. Isulti ang imong conspiracy. So, apparently, Beyonce and Jay-Z is behind the death of Aaliyah, Left Eye, Michael Jackson, Michael Jackson, kinsa pa na mga nangamatay. Tupac, Siguro. Biggie. Siguro. Oh. They're behind it with the help of Diddy. They're best friends. So, para dili ka mamatay, dapat pasalamatan nimo si Beyonce. Pag madaog ka Amo og na ang award. context sa mga comment na ko makita nga, mag-thank you Beyonce. Oh. Dapat pasalamatan gini mo si Beyonce. Thank you, Beyonce. Murag ka nang, kumbaga ka nang, murag ka nag-thank you sa Ginoo. Oh, siguro. Ang murag ingana ang ilang, Oh. ilang, murag meme level. Si Beyonce ang Ginoo. Murag ana. Si Rihanna nagpasalamat kang Beyonce. Sa, kalos ana, Ambot lang basta ka sa isa ka award. Grammys. Siguro mga VMAs. Grammys, mga VMAs Oh. ana. Si Lizzo nagpasalamat kang Beyonce. Si Adele. Si Adele nagpasalamat kang Beyonce. Oo. Si Taylor Swift mo dawat siya og award pero murag wala niya pasalamati si Beyonce ba Kanye West Save ran up the stage to the rescue kay para i-save niya si Taylor Swift. Si Kanye ang nagpasalamat para Kang Taylor. nagpasalamat kang Beyonce para kang Taylor. Para dili mamatay si Taylor. Para dili mamatay si Taylor. Yawa ano nga conspiracy. Oh, gisave ni Kanye West Oo. ang kinabuhi ni Taylor Swift. Sa unang i-bash Doon pa na na si nako, so- Kanye. Oh, gibash ni mo si Kanye. Dili, bakit ang tanan Ay, yun? oo, ay, Ni- katantanan. Ni-bash na kay Kanye kung ano, nagbida-bida man ni siya sa Grammys. Oh, 'di ba? Daghang kay nangasugo. Why you taking Taylor Swift's spotlight away from her? Ana. Pero ang ang conspiracy is girescue gid niya si Taylor para dili mamatay. Dapat ipasalamatan gud si Beyonce. Oh. Kay Asa murag pasabot wala, na ta sa- wala man balak si Taylor na pasalamatan si Beyonce mo to ning intervene si Kanye. So gusto lang nako magpasalamat kang Beyonce. Thank you, Beyonce. Thank you for For producing yes our show. Yes. for being the DJ, She's everything to the me. brains. Okay. More to guys. Wala to guys. Napa, ang last na tuuluhan, si Jen Barangan, Uy, isa ka viral sensation. nag-flash sa Olivia Rodrigo na concert ang mga tao nangasuko. Sige, context sa kinsa si Jen Barangan. Okay? Jen Barangan is a TikTok star and content creator from the Philippines. She shares fashion, dance, and lip sync videos on her self-titled TikTok account, where she has more than 3.7 million followers. She is also a YouTuber with over 684,000 subscribers. Very famous, very popular. Maski famous ki siya no, tanawa ra god 3.7 million kadagan ana, guys. Dagan kayo na pero wadyo ko kailan niya. Wala. Wala ni hapit sa ko Ay kasagaran magud akong content creator ginatanaw Bisaya ra man pud good. Kung local ba, local jud kayo akong tan-awon. Kanang mga Telma, mga Royal Divina, mga Kasi ito. TG, Napaisa. Melay, saman. Katong, Si Rickmar. dili, katong tigulang ba si Ante? Ay, si Papa Vince. Ay, Papa Vince. Si Papa Vince. Kada mga ana ba, mga Bisaya, jud nga content creator. Pero kung mga Tagalog based na, naman po ko'y gina-follow, per diling ana kadaghan, mas daghan jud sa Bisaya nga, kuan. Anyway, Content wala may creator. kaila kang Jen Barangan. Amo pa siyang gi-search. Gi-search kung pa naman. kinsa ni We siya searched and then we read it. Tapos, tapos kinsa po na si Olivia Rodrigo, kasi siya man ang nag-concert. siya ang nag-concert. Ani ni siya. Si Jen Barangan, istorya sa nato kung anong naistoryahan nato si Jen Barangan karon. Si Jen Manggod, nag-viral ang iyang post
nga naa siya sa concert ni Olivia Rodrigo, no? Oh, si Olivia Rodrigo nag-concert sa Pilipinas. Sa Pilipinas, international star, very beautiful. Sa Philippine Arena. Oh, sa Philippine Arena. Okay. International star, American. Part Filipino. Aha. Nag-concert siya sa Manila, Philippines. Unya ni aten si Jen Barangan, among others. Unya, habang nag-perform si Olivia, ang usual na to makita, kay syempre ginavideohan ang songer, ang performer. Pero this time, Siya. gibideohan niya iyang sarili. Wake up, babe. A new pet peeve just dropped. Kay karon pata kita ani nga behavior. Bidyuhan niya iyang sarili habang nagatanaw og concert. Karon pa kuha na kita. Ako kita man kuana pero dili Pinoy. Like kanang mga mukanta sa mga Taylor Swift, yung videoan nilang sarili nga manghilak. Okay lang man na nag-viral pud siya diri sa Pilipinas kay first time siguro ni naitabo sa Pilipinas. O nya kay sikat ba siya? Oo. So mo to siya guys. Guys, kinsa si Olivia Rodrigo sa sikin sa si Olivia Rodrigo. Wala sila kaila kaya Sampuli. kay pang Gen Z man guna siya nga artist. Bago-baguhan na Oh, siya. mag-sample ta, uy. Di ba mag-sample. ta maulaw? O, sige. Driver's license, man ako nabalaan. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. Tama na mo lang to, guys. Oh. Muna siya ang kanta ni Olivia Rodrigo. Kuan ba na siya, guys? Part Filipino ba na siya? Si Olivia Rodrigo Duterte. Dugaya sa ako ang kuan ay. Dugaya yung sound effect. Dugaya ay dapat ako. Naanad lang ka nga dili kayo mo gamit pero karon dapat gamit ka, okay? Kalimot ko sa akong Maximize soundboard mo ba. ang O, imong pagkakamay. Okay. Si Olivia Rodrigo is part Filipino. Her father is of Filipino descent, which Ay, abi na kong her father is Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte, which she has openly discussed in interviews. This heritage has been an important aspect of her identity, and she has expressed pride in her Filipino roots, especially during her recent concert in the Philippines. And then, actually, she made headlines, not only because she just did her concert in the Philippines, but also all of her profits sa concert niya recently, kay gidonate niya tanan. Hayahay kayo ang non-profit organization na nakadawat, which is ang tantananan kisa man JH Piego, a non-profit organization. Very, very Swerte, fortunate organization. Sige. Thank you so much, Olivia. Thank you, Olivia. Dili, thank you, Beyonce. Ay, dili. Thank you, Beyonce. O, Olivia. Okay. Guys, ayo bundak ang door. Very gently. Ginoo ko, Lord. Okay. So, nag-flash siya habang nag-concert. Siguro, ano siya? Kutay mo, ang cellphone. Babe, I need a cell phone. I need a cell phone. Kaning remote na lang. Kaning remote mo. Ni ang kuan. Ay, ang cellphone. And I know we weren't perfect, but nag-selfie siya. Nag-selfie Marking ana siya. ba? Marking ana. Nag-selfie. Dili, back camera kay di ba na ay flash? Back camera. Rear camera. Nga na may flash. Gi-flash niya yung sarili. Og dili na siya kadali tibuok song Or tibuok concert. tibuok concert. Mo lang natuwa na balaan. Kamo na lang confirm kung tibuok song ba o tibuok concert na niya gibuhat. Lain kayo na, guys. Una sa tanan, ako mismo, pag na ako'y naami makasugat sakyanan nga kusog kayo og high beam. Gani, Masuko gani ko. Sakit man as Kadali lang mata. ko na, like magsugat lang mo 1 second, 2 seconds, 3 seconds, 5 seconds tops. Kana gani magpicture nga na ay flash. Sakit man na sa mata. Flash lang gani na split second. At least na kay warning nga. Magpicture ta 1 2 3 ga-expect ka na i-flash. Kanang sakyanan masuko ko ana kay grabe mo ram tagwala sa syudad. Dagan kay puste ba? Dahan kaayo puste ang atong kalsada diri. Tapos high beam ka mura kag nasa bukid nga walay suga. Gamiton naman ang high beam, di ka kita niya kay klaro man kayong dalan masking gabi kay dagan magsuga atong mga kalsada ngano man mag high beam ka. Di, wala na sila kabalo. So kana pa lang gani masuko kung unsa na lang kung nag-flash ang imong nakasalikod ni Jen Barangan nag-concert si Olivia. So ano yung pagkakita ang Olivia kung nagsakit mo mata?
Gani, dili nimo makita kay di ba ingon ana man na pag naay suga in front, dili nimo makita beyond that light. Ko maglagot na gyud ko ana guys ba. Maglagot ko ana. Oh. Storyahan na to na ang uban pang mga concert etiquette na dili dapat ginabuhat ba? Oh. Kanang mga ingana, dapat aton nang istoryahan bi karon dayon. O ayaw mo pag ingon ana, dili mo mag-flash photography kay di ba bawal man na? Oh, bawal bitaw na. Nga kisa man nag-ingon nga mag-flash photo. Dili gani. Mag-flash video? Oh, flash video. Bugo eh. Ingana na gyud ka narcissistic bay. Tanan na lang himuon og content bay. Just enjoy the moment. Ay, sige, kamo naraman na sa inyo ha. Eh. Di naman. Dili ni advice. Narcissistic. Hala, wait. Tanan na lang himuon og content. Okay. Basta dili ni advice amo guys. Ang amo lang naga-express lang mi sa amo ang Mga kalagot lang. Kalagot-got. So, aside sa flashlight, oh. usa pa ang lain na mga etiquette na dapat ma-aware ang mga tao nga dili buhaton sa usa ka concert. Unsa man? Unsa na po na inyong ipamalit? Sirad Close the ang door. door, guys. Close the door. Guys, sirad ang door, guys. Very gently. Oh. Sige, go. Bye. Bye. Don't shout dito, ha? Kids. Okay. Kiss, bro. Napakuilain ka nang i-bring up ba? Kaning about sa concert etiquette ba? Kanang being rude to opening acts. Ay, naadayin ko na. Naing, ana, oy. Wala man gud ko ga concert, guys. Ay, wala ko ga-attend ng concert, guys. O sige, unsa man ang being Di, rude? ko tahay lang. Oh, let's say, lokal kaayo. Lokal. Oh. Let's say, gusto ka maadto o concert sa Itchy Worms. Mm. O na. Na-free concert ang Itchy Worms sa kutay sa Crocodile Park. O, nga na. Example lang ni guys. Nga. Mm. Tapos, syempre, before mo tugtog ang Itchy Worms, naman dyan na mo tugtog nga, before sa ilaha, front act ang tawag ana. Oh. Nga, ang mga tao, kay kana siguro ignorante yung kayo, ang expect nila, Itchy Worms lang. Naman dyan na mo perform nga, dili yata sila kaila. Mm. Mag-boo. Hala, kalain na, Loy. Or kanang i-chant ang name sa main band, like, Itchy Worms, habang gatugtog ang kuan. Hala, kalain Ang front ka na. act, Batasan. Lain na siya batasan. Kalain og batasan. Oh. Kaya recently, katong ingon ko ba, nag-attend ko concert kring. Mm. Yan ay front act ang main act. Oh. Oh. Kaya gina-chant nila ang kuan, ang name ni ni Tori Kelly, habang naga-perform tong front act. Hala, bastos mo na, oy. Oh, Tori, pero naga-perform ang kuan. Hala, bastos mo na ingon ana. Ayaw mo pag-ana. Bastos ka ayaw. Nga, di biya kakabadlong ka, saba biya kayo. Alam nga naman mo, ayaw pag-ana. Mag-ana-ana, di ko, karon kayo. Lain kayo. Oh, ayaw mo pag-ana. Pasagdi lang ninyo mag-perform ang front act, maski wa mo kaila. And, i-enjoy ninyo ang moment, kay mo man na ang chance ninyo para mailhan sila. Mao gani. Para kung howd ba gyud sila, howd ba mo kanta, ana good. Na dili masira. Tuwa nag-alarm na among door. Guys, mobalik lang ko guys, Ginoo ko. But why do you need to go out? Guys, we'll be right back. O, tara na. She is coming back here. Guys. Padong siya. O, nilingkod na siya, guys. Kuan, second by second update. Ah. Okay. Blow by blow. Oh, blow by blow. Sige. Ang isa pa ka nang magmaoy sa concert, whether nakainom or wala, na-adjoy KSP. Unsang klase? Kanang maoy. Kanang nakainom siguro or naka-drugs yung mo atong concert. Kana. Mao ba? Basin lang. wala Disruptive makabalo. man na. Uy, dili man taganahan og mga ingon na. Basta yung kana mga martial, abtik po unta mo ko ano. Kay makadamay bo. Ay, wala na kaya. Uy, pila man kabuok na tao sa usa ka concert ya, pila ra kabuok marshals. Wala to kabalo. Basta ayaw mo pag maoy sa concert, guys. Ha? Kana pong banners, kani Jud, oh. Unsa man na? Kanang banners ba? Ay, oh! Magdala kag banner sa concert. Pwede man siguro kanang A4 size. Nga, dili po perminti ni mo i-ana. Okay, dili naman Kay kita mo ang ni. tao sa likod. Buy, ano ko akong mic. Ano? Perminti. Permente. Perminti. Dili naman kita ang tao sa likod. Bugo ganino. Unsa ano pagkakita sa tao sa likod? Oh, di ba rude na. Kanang Oh. A4 size. Usa na lang og katong banner na kanang pareha kadako sa mga
Mga tarpaulin size baka ng mga kuan kanang nagapaprint yung dagko. Oo. Guys, karon jud mo naging ani ba nga nag-record me. Sige mo labas pasok. Hurry up please. Kids. Kids, bro. Oh, di ba lain kayo? Ikaw dili na lang kakakita sa imong front sa imong main act sa nag-concert kay naa may nagtabon na mga banner. Mm. O ano man. Saan man imong pagkakita? Di gisiun na lang. Naman ko nakakita na video cream nag-viral. Na po, di gawas na po. Alam, mura lagi ni sila mga kuan. Kita-kita. Mura kiti-kiti ba? Kanang lamok ko na, wala pa na lamok. Siga na anak ba, mga bata. Sige, labas-pasok! Diyos ko. Oh, ang banners, guys, pag makakita mo banner sa concert, gisia. Ay, dili man day ka pwede magdala og kuan sharp objects. Magdala og cutter ba? Ayo, cutter. Pwede naman magisi sa... Ang papel naman ang ilang banner. Di kay basin tarpaulin Intense man. kayo ang mong kuan. Tarpaulin man. O, Di sige. man na magisi sa kamot. Kwaon ni mo Manila paper kung tahay na. Kwaon ni mong papel, gisiun ni mo. Bahalag mag-away mong duwas mong bagay. Mushpit na. Amo na maoy port. Ah. Magmaoy na mo. O guys, dapat ta mag-deodorant pag naata sa concert. Oy, bitaw nga. Bisag wala sa